Octa Research, usa ka independent ug interdisciplinary research group sa nasod na balaka sa kapaspas karon sa pagsaka sa mga kaso sa COVID-19 dinhi sa Sugbo. Sa ilang national report giulagway sa Octa Research nga moabot sa 67% ang pagsaka sa mga kaso sa COVID-19. Tungod niini nabalaka ang mga eksperto sa posibilidad nga ang UK B117 variant nakakatap na dinhi sa pipila ka bahin sa Sugbo. Si Temery Dumabok sa report. Sa Octa National Report, gisumada na ang tanang mga kaso sa mga dagkong dakbayan sa Sugbo. Sa mga lungsod ug dakbayan nga ubos sa lalawigan. Sa data gikan sa Enero 7 hangtod sa 13, adunay 68 ka average cases matag adlaw. Sa Enero 14 hangtod sa pagkapit sa 20, adunay average cases nga 28. Sa susamang pagtuon, gipadayag sa Octa Research nga ang Sugbo adunay 1.57 nga reproduction number nga mas taas pa sa tibuok Pilipinas. Labing taas nga natala sa Octa Research sa Enero 21 hangtod sa 27 nga miabot sa 147 ang average cases sa COVID-19. Tungod niini, nabalaka ang Octa Research sa posibilidad nga mikatap na sa pipila ka bahin sa Sugbo ang UK B117 variant tungod sa kapaspas sa tinakdanay sa COVID-19. Sa wala pa ang maong report sa Octa Research, daanan ni padayag og kabalaka si Talisay City Mayor Samsam Gulyas. Talk to DOH regarding the critical care capacities of our hospitals. Of course, we are concerned. We don't want from June, July, August to come back again. So that's why we're trying to implement protocols. Nahisgutan na usab sa mayorog sa Department of Health ang padayong pagsaka sa mga kaso sa COVID-19 sa dakbayan. Apan usa sa gitataw sa DOH nga kontrolado ra ang mga kaso. That critical care capacity is at 20% and most of it are in the isolation centers, meaning dili severe. But it's not something that, but at the end of the day, they are still COVID positive, and it's something that we have to work on diri sa city to ensure the safety of our constituents. Tungod niini, nadesisyonan sa Emergency Operations Center atol sa ilang meeting gahapon nga ibalik ang Executive Order number 28 sa mayor nga nagbahin-bahin sa mga tao nga makapamalit sa mga merkado o establishmento sa dakbayan. Ubos niini ang taga-barangay Lagtang, San Roque, Kansuhong, Tangke, Lawaan 3, Linaw, Biasong, Lawaan 2, Barangay Kandulawan, Haklupan ug Tapol nga maoy gitugutang makasud sa mga merkado ug mga establishmento sa mga adlang Lunes, Miyerkules ug Biyernes. Sa Martes, Huwebes ug Sabado, ang mga taga-barangay Bulakaw, Tabunok, Dumlog, San Isidro, Poblasyon, Maghaway, Lawaan 1, Mohon, Puok, Manipis ug Kampo 4 na usab ang gitugutan. Sa Domingo, tanan ang mahimong makapangumpra. Ang kamanduan sa mayor sa dakbayan sa Talisay kalabot sa pagpatuman og balik nga schedule matag barangay ang mamahimong makasud sa mga merkado ug sa mga mall ang epektibo sugod karong Lunes, Pebrero 1. Pag-adto sa malls, pag-adto sa grocery, pag-adto markets, o kanang work transmission. So that's one thing that atong gitanaw karon. Sa pagkakaroon, adunay 88 ka aktibong kaso ang dakbayan. Human madugang ni og 15 ka mga bag-ong kaso. Hinuon unumusab ang mga nakarecover na. Uban ni Renante Quiñones. Ako si Temery Dumabok. Balitang Bisdak.